movie. Ananat siya nga eh. Kanuingit yung akalawa kasi yani. Titira kaya kalaka mainot dito. Pilim masaka kaya kaktunga. Ikayo kong nakinga. Halo na. Diyan ay kapikot. Ang malupukikot. Diyan ay kulukay kong imigakilin ni kayong niyangata. Nakong miyananat siya. Biyong napango yuti. Kikuti siyo karak to kayo nakamay. Uti kaya lang ngayon mana ay kayak tulak laka. Tapani, kuha pimi. Ilin niya katikin niya kasi. Woohoo! Siya ko tawananat siya. Hi! Du, may bigyan ngam na limikaw yung mavisi? Du! Du! Oh! Tutu! Tutu! Du! Tutu! Amalu daw. Tulugak. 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 Tugalik. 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 Tutu. Tulugak. Tugalik. Tu. Uvung ako yung nga ilisin ni. Kukumi ikayo kaya kakata pilim masa kaya kang ilin niya ako timino. Yahoo! Kuwe pugaw! Yuhu! Mau nga tita kakaya guma ukalima kaya kakatang nartasi uvan no. Ito kasi bunga? Kana kumay janet tapunga kaway ang hayla kuwe po na kumay lakik ang hayla. Halo na ati. Kasi ani sivula pa mi. Inga kakata kaya ipitikimi. Ati, ingilakta. Ikaw man niya kasi, ukalima ako nang naksaw niya kasi. Ati, ingilakta. Ipitikigimini siliyevere kringe. Uputuku gumuno suluyovoro kongo. Apatakagamana salayavara kanya. Inutiturun na lekonga. Why? Inutiturun na luktusi. Inutiturun na tupalo yung ali janet. Inutiturun na luktusi. Kasi ane, ukalamahon ng mga sakawi sa lauta. Ati. Johnny? Johnny, may pigya kauta. Yaho, kuwe pugaw. Ati, sibulak pa ka po yung yaho na kumay. Johnny, una, ukalamahon na kayo. No. Kanungin na, Inuk! Inuk na wala yun. Inuk! Bitta ko ti. Nakumayaho, kuya pagkahoy mo yung Johnny, sito ukalamaso. Tema... Puki. Halo na. Ebi na puki. Halo na. Puki, una ukalamakon na kayo. Kauyi mayaga. Ilu. Ilo na wala yun. Bitta ko ti. Nalaw tayo puki. Wakalimak si Tialove. Halo na. Ito ko na ito pa na kumingay. Kuku? Uvangay na. Ubiana. Una nani kang ito? Kisuin na. Putu kugumuno suluyo. Ulo. Bitta ko ti kuku. Oy. Ukalamakalo yusi. Taka ulo. Johnny mo uti lang mita? Ati, nakumay kuya pagkaw. Ukala mo akong natupalo yung ati.
Una kalamaron na kayo. Tan nakanutukihanga. Una tukilik. Ukwa atok tao su asibak sa mayine. Nagkukto ka mga nalunay ko tayo luti. Ubalon ni kami pero siyo kamere nalunay ko tao su ngumayo. Nakumito ko sila kakatan na kawali maya paro ka inuksok. Piti ako ti Johnny. Tema puki? Ati, halo na. Wala maunang mayungot tao. Una kalamaron na kayo puki. Janet, ikaw kaya tanga-tanga nakanutok kaya kayangan. Ukwa apotimi sana yaw si masu sinipbiyo si nguluti. Igluwiga! Igluwiga! Awi mayak palo ka! Tana atarat siyama! Hinitapig isungat tao! Igluwiga! Piti ako ti! Oy, ukwa pikalo eh! Ayong nito ko lo eh! Illuviga! Tema kuku! Una kalaman natin. Ibina, Kalamaron na kayo una. Tana kau yamaya ka. Tana kau tamahalin niya kami titira suvo. Ulumi. Lakala. Lumi. Ulumi. Wey, pikak palo kupo. Kubiana, iling niya katigi kata. Halo na, hala. Johnny mo utilaw mita? Ati, kuya pakot. Piganam na sa gala, meditaram na, makawin mo na ako din. Hali, asyo. Naningi kama na kati. Pikan ako naktupalo. Ulukiyak. Tan napiggan na galat tu palo, kau yung mayak palo at amatotak kidugola palo. Hala titik kangit. Ulukiyak. Wey, o kalamat ka bulo eh. Ulukiyak. Ulukiyak. Silaludok. Kuku ibitema? Upangain na. Siya ko ay. O kalamaron nakte. Ukwa at yigi. Bisi. Amaloin na nana ka lang sa unasa ka lang. Bisi. Piti ako si. Kaya mo yung palo na kuku. Kalamaron na lato nga. Puki mo utilaw mita? Ipin na puki. Una nani kang ito, pika nang ito. Oo nga. Ati. Tang nakanutok ka nga Janet. Kwa sila misu kakok daw lo titapani. Sila mi. Tapani. Nubuya. Piti ako Nubuya. Johnny mo utilam mita? No nga. Nakumedya na nga Johnny, una kalimaron na kayo. Halo na. Nubuya kau matan na nakaw yung mayak palo ka.
Japanit jokelam misuk. Ahela ko ngayon na suwanot. Sakene! Wait! Ukwa, ukalimakaw tiyali. Tana ta, hoya mayaka sa kene. Kuku, Hi. kingula pa mi kay? Aha, ati. Ubangay na. Naugok. Ukalimakon nakyo. Naning ipuy ko teleke. Nane ka lang inara. Ikhalo. Kuya, pagaw ka naman ako na topic ko na kumidyanet. Iluna tayo kalimakon na. Tigway nga dyan. Ukalimaka ko lo yusi. Sa dyanin nga dyanet. Hindi niya siyawak pala kami kuwalik kugot. Nakong may video akalo nga dyan. Ay, Ichik daw. Dyan ang malupuki. Nakong miyo ni ikayok tuin na ugatsi. Umbiro sunik sa ulit tunga minitay mao kalimakon na kama. Amalo ilan niya tiyam ni sa kawigasa. Ukalimakon na tiyap to si. Upigilo alagasi. Ilan niya tiyangin nakatatwin na kasi. Ili sabi mi. Halo ni, hindi niya katsiratan niya alik tunga ni dyanet. Ilali, ukalimakak tuli kama. Ukalimakak tuli kaman. Wait. Ataw siya, ingi kanike nata ipitikimi. Ati. Ati. Ipitikimi ni sili yevere kringe. Uputuku gumono solo yovoro kongo. Apataka gamana salayavara. Kanga inutituro na lekonga. Inutituro na lekogo. Halo na, nakumidyanet. Ilali, ukalimakak to kumalwala ka mali. Ukalimaka to lang mita. Titira katakitsi tako ginay mo. Inuit tako nakatsalariyag kuno. P.O. Box 700. Ikaluit Nunavut. XOA OHO. Upaluni kakasawyako takunayaklugo takuginay.ca. Titira kataklo silunit kidsa inuitbroadcasting.ca.